Nasayod ka ba kung unsa ang buti pasabot ni Kristo ni ining atong gisaulog karon nga paghugas niya sa mga tiil sa iyang mga apostoles? Ug kun nganong iya magkining gibuhat ngadto kanila? Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhin ning videoha inyo na sa masaksihan ang akong pagpakiginabi sa mga tao nga gagamit sa bala espiritu sa kamatuoran. Kung karon aniya na usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga bag-o usab nga pagtulunan bahin sa atong pagsaulog karon sa Semana Santa. O karon mga igsoon aron ato kining masabtan ang tanan, ato siyang paminawon. May gabi sa tanan. May gabi ito sa kanang nagsubaybay. Ako'y pangutan na bahin sa kanang gibuhat sa kadaghanan, kanang hugas sa tiil. Unsa man gibuhat ipasabot kanang ingon ng hugas sa tiil sa kaluwasan, unsa may iyang koneksyon? Di ba adunay seremonyas, adunay pa kasaulogan, adunay pa selebrasyon. Sama pod sa inyong gibuhat dinhi sa kalibutan. Handom lamang ka na. Di ba ana sa balaang kasulatan? Handom ako ninyo. O galaaw sabta. Nabutang. Sama sa giingon ni Pedro. Padili lang tiil ang iyang hugasan, kundi ang tibok niyang lawas. Og dito ba ako? Ang nakaliko. Hinglo na. Dili na maligo pag-usap. Ang buti pasapat. Giugasan ka mo sa inyong mga tiil. Pagpaupos, pagpasaylo. Kaya ang kaniadto ang mga tao. Nagapataas. Haron matuman ang naa sa balaang kasulatan. Nagpakatawa ko sama kaninyo. Naiusa ang lawas ng espiritu. Pinaagi sa pag-antos. Gibuhat kog panag-ingnan ang mga apostoles. Paghugas ka mo sa inyong pagkatawanan. Ang pagtuo, ang sandalyas, pagpaubos, ug niingon ako, paghinugasay ka mo sa inyong mga tiyan. Ang buot kong ipasabat, hugasi usap ninyo ang inyong mga tiyan. Haron makita sa mga tao nga magsulti ka mo sa kamatuoran. Makita nga panag-ingnan ka mo. Nakita nga nagpaubos. Di ba na sa balaang kasulatan? Dili mabuhi ang tao sa pulang, sa lawas, o sa pulang kung wala ang buhat. Kung magwawali ka, imo kang instrumento. Buhat asap nga ikaw balaan. Nga ang imong gisulti, sibo ang imong pinuhatan. Dagan ang ana sa balaang kasulatan nga nakapamatuod niya na. Sama ka lang. Magpahugas pa ba ka mo sa tiil? Nga gibanhaw naman ninyo ako. Pinaaki sa inyong pagbuhat, pagtuman sa suko ug mga pulang. Sama sa mga pari ug mga pastor. Ang uban nga nagawali, nga nagabuhat. Angay pabadig, hugasan ka ng anak. Usa lamang ka na, kapadag-ingnan, o simbolo lamang, sama sa pagkaon niyo sa lawas. Gikaon na ninyo, kung mutuman ka mo, sa balaang kasulatan, ang bagong kasabutan. Mao ka na ang pagkaon, iya sa espiritu. Simbolo lamang ka lang. Ang panungolay pagtapa. Ang bino, simbolo sa dugo. Ang buot kong ipasapat. Mahandom ninyo ang inyong mga sala. Pinaagi sa pagpasan sa inyong mga cross. Sama sa kungkingan, pasanan ninyo ang inyong mga cross. Sama ka na ko. Ang mga apostoles gibuhat ng padag-ingnan. Hugaw pa ba di ka mo?
Wala pa ba dahil ninyo gipabanaw ang espiritu sa inyong kasing-kasing? Di ba nagaampo ka matuman ang pagbuot din sa yuta mayon sa langit? Kung gituman ninyo ang mga suko, kaya doon na may mga balawan, pagpaubos ka, pagpasaylo. Unaw-naon ninyo ngayong kaistorya labaw kalam. Ayaw ko gamitan nga mahimo ka mga langdan. Anak, o sa lamang ka ng kaseremonyas. Nagkaon ka o dako ka ng bangkete. Kung nga daw na kamoy nagatigom ka mo, nga nakapakaon. Sama ka mo, nga nagkumbira. Apan kung tawhanon lamang ang inyong pagtuan, sige ka maghugas sa inyong mga tiil. Apan wala ka mo nagahugas sa inyong mga sala. Ambot kong ipasamat. Humana ang pag-antas. Namatay na ko. Gikan sa tawanan. Ug giuusan ako pinaagi sa pag-antas. Sunda usab ninyo ako. Dili na kinahanglan nga maligo pa kamo pag-usap. Maghugas pa kamo pag-usap. Handuma lang ninyo pinaagi sa panag-ingnan nga gibilin ko sa mga apostoles. Apostoliko nga simbahan, nagatuman sa sugo sa apostoles. Tanawan ninyo ang sinulat ni San Pablo ngadto kay Timoteo, mga pangu sa simbahan, mga nag-alagad sa simbahan. Kung sundo ninyo ka na, dili na kinahanglan nga aduna pa'y panag-ingnan o seremonyas. Magunsa man nga naghalok ka mo sa patay nga cross, nga patay man ka na, kinulit ka na. Di ba nabanhaw na ako? Ang unang simbahan, mao ang pagkabanaw. Ano na ba'y nabanhaw? Nga ipakamatay, pag-usap. Mao nga daghan karon ang mga tao nga nagbuhat og mga seremonyas. Pagkahuman, naghinulsol karong panahon na. Apan paghuman, mubalik sa ilang mga sama ka ninyo. Sa karon, naghinulsol ka mo, na malandong, nagahugas sa tiil. Apan mo tamak lang yapon og mga lapok, sama sa kapanggingon ka ninyo. Ang baboy, gilimpyuhan na o giligo na, mulunang pabaday ka mo sa lapok. Anak, usalang ka na kapanag-ingnan. Dili na kinahanglan na maghugas pa ka mo sa inyong tiil. Kay tawhanon lamang ka na. Padis-diyas, patuto, ang buot ipasapat. Limpyuhin ninyo ang inyong kaugalingan. Ayaw na ka mo paglingi kung magdaro ka mo. Ayaw na ka mo pagbalik sa inyong mga Di ba na ka na? Ako na kadang gisulti ka ninyo. Ang gingan. Dili makaluwas ka niyo ang bunyak o paghinulsal. Gawas sa espiritu. Kaya ang pulong, mauman, ang maghukom ka ninyo. Ana ka na sa tanan sa balaang kasalatan. Walay tao nga mag-ingon nga sila ang maghukom. Tanawa ka ron ang daghang mga simbahan. Nagahalok sa cross, nagasakripisyo. Apan nga nung nagsakripisyo ang mga tao, tugod kay paghuman og sakripisyo, mubalik sa ilang mga Busak ka mo. Kung banhawon ninyo ang espiritu, paglipay ka mo kung say anaa ka ninyo, pagkasabaha inyong kinaya sa sayaw. Ano na ba'y nabanaw? Nga patyon, pag-usap, mga anak. Ano na pa ba'y? Nabuhi. Nga patyon yung pag-usap. Kinsa ang nagpalansang sa cross sa anak sa Diyos. Ang anak sa tao. Makatubag ka mo, Diana. Kung magbabasak ka mo. Sama usap. Magunsa man ka kanunay ka mong nagpahugas sa inyong mga tiil. Apan, mubalik ka mo sa inyong mga
ug katawan lamang ang mga sa kung aduna sa seremonyas ug sa dako nga bangkete. Pagmata ka mo sa inyong pagkatulog, tanawa ang kalibatan. Busa isulti kini ang akong gisulti kaninyo. Ang tanan ana sa balaang kasulatan. Moabot ang panahon nga maningil ang amahan sa ilang gilabay nga trigo tini sa kalibutan. Unahon ang mga sampinit. Apan kung aduna may mga trigo nga muuban, dili na bali. Kay ting-ani naman, mausap ka na. Ako ang punuan. Kamo ang mga sanga. Pamunga ka mo. Apan hinumdumi pag-ayaw. Adunay mga sanga nga namunga. Putlon kini, haron mamunga og daghan. Ang mga tao nga nabugatan. Kaya naa ka na sa balaang kasulatan. Duol kamo kanako. Kamong di kapoy. Nagaantos. Nagasakit. Tugod sa mga tao. Kalibutanan. Kung nagbaybi ay kaninyo. Paglipay ka mo. Uban ka na ko. Kung mamatay ka mo. Nagabuhat sa balaon. Maghari ka mo. Uban ka na ko. Sulti sila. Ana ka ng tanan sa balaang kasulatan. Kay daghang magwawali nga magbuhat-buhat og ilang mga sugilanon og tuison nila kini pidaagi silang kaugalingong mga interes. Ang tanan nasulti na. Ana ka na inyo na kanang nadungog. Tama pa ka. Amen. Busa padayon ka mo ang mapapsanan. Pasagday sila. Sundan lang ang ilang mga suko. Tawara. Apan ayaw lang sundan ang ilang mga binuhatan. Salamat ka ninyo. Salamat sa mga